Kuya Pan! Rana o toy, wakagig portahan dito sa bintana. Grabe tuwiga rin takuha eh. Biskan pag di city rekuha ang danso yung lari dito sa otso. Hurot nyo lang kwarta rin takuha. Dayo na puta. Dahil buta. Sukat masing kapilde na puta dito ha. Ay, kabala ka na mapilita. Duwa ako katako gidala. Kung dili magsilbi ang isa, napa may isa. Puro Yate. lagi ng kwartaan na nilagay ron. Pantay bitaw mamaor ya po nitong yagi ha. Dili, lagi na ako bahala. Nga, dili na tayo magdugay. Oh, makasure lagi na ka nga. Mudaog ka dito ha. Daog lagi ta, na lagi. Kumpiyado, mang kay ka. Alam nga magdi ka madiskumpiyado nga. Pili ba itong yagi no? Pili lagi ta, pero karon dili na ako musugot mapildi ta. Kay gidala naman ako ang secret weapon diri ah. Unsa magiging na imo ang sige tumipon day? Tadaw daw no. Ayaw na, dito na ako ipakita si mo ah. Tawa, purot lagi ilang tanangguan ron. Ay boss, tama. Mo to nakapildi sa taon ni Agi oh. Mo kay ano mo kay kaya na. Sus kaya lagi na lagi. Ako bahala na. Di na nakaagig portahan, bintana na diretso. Dula mi boss. Hambog yung tao. Ay boss, usap ta. Mura gyapon, bye-bye. Oh, sige! Sabaw-sabaw na ko karon na ba? Ako na rin boss. May bababagor na eh. Kasi burak. Cari burak, partida na ako siya ha. Ay, ikaw na burak boss. Tira! Nah, nasulod pa dyan ng chite oh. Uy, sipyat bay. Mana nih? Ano sa brato? Berarti mo sa rumah. Saan to? Tunggu tayo. Kailangan bisa ketipun dek ba isa. Basta, apat lang. Ay, magagurot na yung liba. Ay, basta na kayo. Bilin lagi nak. Isut kayo ng 5 oh. Dikit kayo. Nah, super atras eh. Tanawa no. Bilin lang sulod na eh. Isut kayo na. Sablay gini no. Di mo gudong-donggot. Kalisod ato. Ako ano ni. Grabe, way tira bay. Pero sige lang, sa isa na katako. Karo, sulod ito diretso. Lah, isul pelas bulu. Dikit belum ano. Syarong, kuha pa na niya, kalisod anak. Ning ani begitu. Yati, pindi kita. Ganit no, ipashoot na kay pagawas naman si secret weapon. Buang, Lagi ako bala. bos, shoot daw. Ih, sa pagdungagan niya na. Karo, papildi po ko ani. Tara. Yati, tuwiran takoy. Oh, kamu berapa ko? Ah, sige. Karon, kinana sulod. Urot na ni. Charo, dili pa naman sulod ni. Sabar, sa takuha na pa eh. Hindi naman masipyat. Kamusta naman na ba eh? Hindi na niya alas tako eh. Hapit pa dyan may scratch, oh. Sabay. Ay, last ball yun. Kailangan pa na eh. Biro kung kagawa mo. Tira! Kuya Pan! Ah, grabe boss, makaya yun. Surrender ko.
Ay, ini balik-balik deh. Oh, bay. Kadaloon pa mo ko, bay? Ha? Kadaloon pa ko. Ato tagod sa? Kadaloon pa ka? Oh, kadaloon pa ko. Ta, utso ta. Tara! Ta. Rana, toy. Wa kagit portahan. Diretso sa bintana. Grabe ko, wiga rin takuha, oy. Biskan pag di city rin ko ang danso yung lari dito sa otso. Hurot nyo lang kwarta rin takuha.